hinumdum sa Kristohanong kadaugan. Kini ang tingog sa paglaom. Kini naghatag og kusog ug kanasig sa pagpadayon sa kinabuhi nga Kristohano. Pamatiya ang tingog sa paglaom. Tingog sa paglaom. Mga minahal namang mga kaigsuonan ug mga kaigalaan sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag kaninyong tanan. Mag-uban usab kita dinhi sa atong tulumanon tingog sa paglaom dinha sa atong mga pagpamalandong, atong himuon ang atong mga pagdaig sa Ginoo, pagpasalamat kaniya ug labaw sa tanan sa pagtuon, pagpatalinghog sa iyang mga pulong. Mga kaigalaan o nasa tanan atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios tungod sa mayong panglawas nga atong nabatnan. Aniya kanato ang kalibsog, aniya kanato ang nindot kay nga panahon og usab gipukaw kita niya sa may natong pagkatulog o matubang na usab kita sa nagkalain-lain nga mga hagit sa kinabuhi nining adlaw. Apan sa dili pa ko magpadayon mga kaigalaan atong konsiderahan kining sinulat ni San Pedro dinha sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9. Magmalinawon kamo sa una-una. Managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang Yawa, nagalimot-limot sama sa liyon nga nagangulo, nga nangitag iyang matukod. Kaniya kinahanglan managpanukol kamo nga malig-on sa inyong mga pagtuo. Sa nahibaluan ninyo nga ang samang mga pag-antos kinahanglan gayon na masinati ninyong tanan nga masig kaigsuon nga naa sa kalibutan. Kini nga ebanghelyo mga kinalaan alang kayo kanato nga nagatulong at tulong Jesus. Kaya nga atong kaaway dili sa ordinary nga kaaway kung dili siya nasayon usab sa atong kaluyang o sa panahon nga kita magpabilin sa atong pagkamaluyang sa pagkakulang sa atong pagtuo sa Ginoo. Mao kana nga panahon nga siya mahimong musunod dinhi kanato o mahimong nga kita dili makasunod niya ng langit ng pulianan. Kung sa dili pa kita magpadayon atong patalinghugan kini usa ka matahong nga awit nga naguluhan magkita ta sa langit. Sa grasya
atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoong Dios, Ama namo nga naa ikaw sa kalangitan. Salamat Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo nining takna. Salamat sa imong pagpukaw kanamo gikan sa among katulogon og sa makausapan nining takna Ginoo. Among itugyan ang among kaugalingon diha kanimo. Nga sa among pagtuon, sa among pagpamalandong sa imong mga pulong, ang among mahimaya mao ikaw. Pinaagi sa pagpuyo sa balang espiritu. Nga unta kining among mga kasing-kasing ug hunahuna mabrihan sa pagdawat sa imong mga panalangin. Amo kining madawat pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, aniya na usab kita magpadayon sa atong pagpamalandong nga sa mga miaging semana atong nahisgutan ang mahitungod sa pagtuo. Ang imong gituhuan ug ang akong gituhuan mga higala. Ang imong gituhuan ug akong gituhuan nga Dios usa lamang. Ug ato kining ginaangkon nga kita parihas ra nga nagtuo sa Dios. Apan ngano nga daghan man ang nagkalain-lain nga mga pundok sa tinuhuan. Nagkalain-lain nga mga pagtulunan, nagkalain-lain og mga baruganan, o nasakop pud kita sa nagkalain-lain nga mga pundok. Mao tingali nga tungod niini nga hinungdan na ay mga tao nga imong sultihan may tungod sa kamatuoran, moingon lang pud nga aw unsa may akong namatan, mao puy akong pakamatyan. Mga higala, ang Dios dili Dios sa kalibog. Ang atong Dios sa kahusay. O gusto niya nga magtuo kita kaniya dinha sa usa ka insakto ug makatarunganon gayud o dinhi lamang sa balaang kasulatan nato mahibaluan ang kamatuoran. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 8 gingon, sultihan ko kamo nga sa madali iyang hatagan sila justisya, ngani inigabot sa anak sa tao, makakaplag baka siya pagtuo din sa yuta. Ngano nga nakaingon man niana si Ginoong Hesus? Ngano man nga nasulat man ni sa balaang kasulatan? Tungod kay dinha lamang sa atong gibasa kaganina, gingon nga ang yawa nagalibot-libot sa masaliyon, nga nangita sa iyang tukbunon. Ang amahan sa mga bakakon, ato nang mabasa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Kinsa atong amahan? Amahan sa mga bakakon, mao ang yawa. Dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 9 o 10 gingon, unya ila kamo itugyan ngadto sa mga kasakitan o ipapatay kamo nila o pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan, og unya daghan ang musibog sa pagtuo og magabudhiay og magadumtanay ang usag-usa. Expected kana mga kigalaan nining mga katapusang mga adlaw. Diin ato nang makita dinha sa mga nakalain-lain nga mga headlines sa newspapers. Mga magsuon, di magkasinabtanay, magdinumtanay, hangtod nga magpinatyanay. Kaya ang gusto sa Ginoo mga kigalaan nga kita musubay gayud dinha sa insakto o isandi gayud nato kaniya nga siya mao ang dalan, kamatuoran og ang kinabuhi. Kung aduna kita amahan sa mga bakakin sa man usab ang atong amahan sa pagtuo. Of course, nasayod kita kung kinsa ang source og mag-uugmad sa atong pagtuo. Walay lain kundili si Ginoong Hesus. Doon na ba ikaw na ilhan nga tao nga wala na'y makatumba sa iyang pagtuo? Tingali dili kita kakita dinha sa atong mga silingan. Apa nakasiguro ko nga mubasa kita sa balaang kasulatan, atong mabasa dinha ang usa ka tawo nga siya gitawag og amahan sa pagtuo nga mao si Abraham. Ato nang mabasa ang iyang kinabuhi sa Henesis kapitulo 12 ngadto sa 13. Gani sa Henesis kapitulo 12 bersikulo 1 gingon, og si Jehovah mingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta, o gikan sa imong kaubanan, og sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Si Abraham mga kigalaan puyo sa Ur uban sa iyang pamilya, ug dinha ang unang pagtawag sa Ginoo kaniya. Dito sa Ur sila nagpuyo nga haruhay, kay mga tao dito na nagpuyo dato man sila. Tungod kay siya usa ka tawo nga matarong taliwala sa mga tao nga mga pagano ug mga nagasimba og mga dios-dios, ug sumala sa record nga bisan ang iyang igsuon nga si Nahor nagtipig og mga dios-dios. Asa man dapita kining Ur. Sa karon nga panahon nahimutang og nakaplagan sa mga excavator naa sa tunga-tungang dapit sa Baghdad ug Kuwait, o gitawag ni siya gani og Basra. Dito himua ang katong gitawag og Desert Storm niadtong mga 1992 man tingali to 1993. So ang mga tao dito nga nagpuyo
bisan gani karon dato mangyud ang mga tao dinha. Sa unang panahon, sa panahon ni Abraham, ang mga dato dito nga nagpuyo, extreme kaayo sa ilang pagkadato. Tungod kay kung mamatay ang ilang agalon, mukuyog sad sa pagpakamatay ang ilang mga ulipon. So, sa diyang gitawag si Abraham sa Ginoo, siya mipanaw gikan sa Ur ngadto sa Haran. About 1,400 kilometers ang ila igsuong panaw. Dala ang tanan nila nga pamilya, ang iyang amahan, ang iyang mga igsuon, iyang asawa, o ang ubad nilang mga kahayupan. Tanan nga mga kabtangan nila, gidala nila ngadto sa Haran. O dinhi sa Genesis Kapitulo 12, versikulo 2 ug 3, gihimo ang pakigsaad ngadto kang Abraham. Matod pa sa Ginoo, og akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod, og ikaw pagapanalanginan ko og padakon ko ang imong ngalan, og mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Dinhi sa bersikulo 3 gingon, og sa pagapanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo, panghimaraoton ko ang nagapanghimaraot kanimo, og diha kanimo pagapanalanginan ko ang tanang mga kabanayan sa yuta. Atong masabot mga kigalaan nga ang mga sugo sa Ginoo ubanan niya og mga saad sa panalangin. Kundi ay kita motuman sa iyang mga sugo ato usab maangkon ang mga panalangin nga gisaad sa Ginoo. Giunsa man usab ni Abraham pagtubag ang sugo sa Ginoo. Dina sa Hebrehanon Kapitulo 11 versikulo 8 gingon, tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon, og siya miadto nga wala gani masayod kung asa siya paingon. Ang pagtuo ni Abraham mao ang nag-awhag kaniya sa pagtuman sa sugo sa Dios. Usa ka buhi nga pagtuo, tinuoray gayud nga pagtuo, kinaugalingon nga pagtuo, ug matawag nato nga original kini nga pagtuo ni Abraham. Ug atong padayonon sa Genesis Kapitulo 12 versikulo 4 og 5 gingon, mao nga milakaw si Abraham ingon sa gisulti kaniya ni Jehova, og milakaw uban kaniya si Lot ug si Abraham may panuigon nga kapituan og 5 ka tuig sa pagpahawa niya sa Haran. O gidala ni Abraham si Sarai nga iyang asawa ug ang kahimtang nila. Kining gingon kahimtangan nila ang iyang mga kabtangan, ang iyang mga bahandi, ang tanan niya nga naa niya iyang gidala. Apan dunay sekreto si Abraham samtang siya igsoon nagapanaw. Tungod kay sa pag-abot kayod niya sa usa ka dapit sama sa Sikim, ang una niyang gibuhat, ang una niyang gitukod mao ang halaran. Imo nang mabasa din sa Genesis Kapitulo 12 versikulo 7. Pag-abot niya sa Bethel, mao gihapon ang iyang unang gitukod mao ang halaran. Imo nang mabasa sa Genesis Kapitulo 12 versikulo 8. Unsa man siyang halaran mga kaigsuonan? Kining halaran mga kaigsuonan sa panahon nila ni Abraham, nagpasabot kini og pagsimba o nagpasabot og missionary work. Kana bang nagpakita siya sa iyang pagtuo sa Ginoo ngadto sa mga tao. Sa unsa man pod nga paagi nga matuman ang saad sa Ginoo nga mahimong amahan sa kanasuran si Abraham. Dinhi atong mabasa sa Genesis Kapitulo 17 1 ug 6. Gingon, og sa may panuigon si Abraham nga kasiyaman og siyam ka tuig, mitungha kaniya si Jehova og miingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa tubangan ko og magmahingpit ka. Bersikulo 6, og ikaw padaghanon ko sa hilabihan gayod og magabuhat ako og mga nasod og mga hari gikan kanimo. Nagpasabot mga kaigsuonan nga dinha sa kaliwatan ni Abraham nagsugod ang nagkalain-lain nga mga rasa sa mga tao, nagkalain-lain nga mga nasod. Kung atong padayonon ang pagbasa mga kaigalaan, kini nag-record nga ang saad sa Ginoo nakapahimuot sa magtiayon. Tungod kay mga tiguang naman sila. Si Sarah niining panahon na, nag-edad na siya 90. O si Abraham niining panahon na 99. Kinsa pa may mga anak na ng panahon na. Ug asa man kuha ang kaliwatan ni Abraham. Dina sa Roma Kapitulo 4 versikulo 18 o 20 gingon, bisan sa diha nga dili na unta takos kalauman si Abraham
Si Abraham ituo nga malaumon nga siya mahimo gayud nga amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa gikaingon kaniya maingon niya na ang imong kaliwatan. Diha kaniya ni Abraham wala kaniya kakulang sa pagtuo nga arang makapahimo kaniya nga maduha-duhaon sa saad sa Dios. Hinunua gingon sa naghimaya siya sa Dios, mitubo siya nga malig-on diha sa Dios. Kini imposible naman gyud sa kinabuhi ni Abraham. Apan kini hinuon mo'y nakapalig-on, nakapadasig kaniya nga ang saad sa Ginoo matuman gayo dinha siyang kinabuhi. Wa si Abraham maluya sa iyang pagtuo. Gani ang iyang pagtuo nagdasig kaniya sa pagpadayon hangtod ang Dios muhimo gayon sa iyang saad. So unsa man ang pinakadako nga pagsulay dinha sa pagtuo ni Abraham. Bisan tuod og siya matawag nato nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Dinapoy panahon nga si Abraham napakyas. Apan bisan pa man siyang kapakyasan, siya mibalik sa Ginoo. Og dinhi sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 17 ingon nga tungod sa pagtuo ni Abraham sa gisulayan siya mihalad kang Isaac og siya nga mao ang nakadawat sa mga saad andam sa paghalad sa iyang bugtong anak. Ako isip sa kaamahan kini nga pagsulay tingali mao na ni ang pinakadako nga pagsulay sa akong kinabuhi sa dihang moingon ang Ginoo nga ang imong anak ihalad alang kanako. Naibawta nga sa panahon ni Abraham ang paghalad sa karniro mao ang pagkutlo sa kinabuhi sa karniro. Nasayod kita nga si Abraham sa iyang pagkinabuhi wala niya pakyasa ang Ginoo kundili si Abraham mituman kun unsa ang ingon sa Ginoo nga ihalad niya ang iyang bugtong anak. O kini nga pagsulay mga kaigsuonan alang kang Abraham dako ra gyud nganuman tungod kay si Isaac maoray bugtong niyang anak. Ug asa naman ang katumanan sa saad sa Ginoo kun iya pang ihalad ang iyang anak. Unsa man ang tubag ni Abraham ngadto sa Ginoo? Sa diha nga ang Ginoo nakikita niya sa pagkagabi. Sukad niya ng gabi hangtod nagkaadlawon wa makatulog si Abraham. Og niya ng pagkaadlawon iyang gipukaw ang iyang duha ka mga sulugoon. Og ang iyang inosenteng anak iyang gipukaw. Og iyang giawhag nga sila mupanaw ngadto sa bukid sa Moriah. Wala ukawan ni Abraham si Sarah. Kay nasayod siya nga ang usa ka inahan. Suod kaayo sa iyang anak. Kay nining panahon na si Isaac mga kaigsuonan sa iyang pangindaron nga 20. Matawag nato nga gikan siyang pagkatao. Hangtod niya ang pangindaron niya nga ulitawhay na. Matawag nga apple of an eye siya dinha sa puloy-anan. Sakit kayo sa bahin sa usa ka mahan nga siya gayud ang mukutlo sa kinabuhi sa iyang anak. Apan mao may kabubuton sa Ginoo. Busa wala niya sultihi ang iyang asawa. Ning panaw sila niya ng kadlawon. Dala ang mga butang nga diin angay gamiton nila sa paghalad kang Isaac. Ug tuon man nga sa ikaduha ka adlaw sa pag-abot nila dito sa taluktok sa bukid sa Moriah, giingnan ni Abraham ang iyang mga sulugoon nga sila magpabilin lamang didto kay siya ug ang iyang anak mupadayon ngadto sa bukid. Alang kang Abraham kining panahon sa ilang mga pagpanaw. It was the shortest travel he has with his son. Tungod kay alang kaniya mubo na lang kayo ang panahon nga siya magkigsulti sa iyang anak. Siya nga usa ka tigulang na, maluyaho na. Gusto niya ngayang hakpon ug kakso niya ang iyang anak. Samtang sila magalakaw tungod sa iyang pagmahal sa iyang anak, apan dili niya mahimo nga kapugngan ang kabubuton sa Ginoo og sa kasing-kasing niya nga daw sama sa naghilak og dugo nga daghan kayo ang iyang mga pangutana sa Ginoo bisan pa man nini siya malaumon sa gihapon nga ang Ginoo muhimo gayod og milagro nining panahona. Samtang sila nagapadayugdog ngadto sa ibabaw, ang maong anak igsuon na tingala nga sa ilang panaw nga maghimo sila og paghalad wala may karnero. Busa nangutana sa siyang amahan, asa man ang karnero nga atong ihalad? Og si Abraham itubag dinhi sa Genesis kapitulo 22 bersikulo 8 gingon dinhi, og mitubag si Abraham, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero nga igahalad nga sinunog anako. Og busa nagapadayon sila nga nanaglakaw nga nagkuyog. Ang usa katigulang nga maluyahon na mga kaigsuonan. Dili na unta katakod sa pagpadayon sa pagpanaw padulong sa ibabaw. Uban ining gibuk-aton sa iyang kasing-kasing. Apan tungod kay siya
puno sa pagtuo ngadto sa Ginoo, naghandom gyapon nga ang Ginoo magahimo og mga pamaagi aron nga sila makahalad og sinunog. Busa mo iyang gisulti ngadto sa iyang anak. Og samtang dito na sila sa ibabaw sa maong bukid sa Muraya, ilang gitabangan ang paghimo sa usa ka halaran. Og samtang sila nagahimo sa halaran, ang kasing-kasing ni Abraham na puno kayo sa kasubo. Daw sa nagahilak og dugo, nga nagtan-aw siyang anak nga matinabangon kayo, nga naghimo sa mga altar, uban ang daghan nga mga pangutana. Og tuod man mga kaigsunan sa diha, nga nahumana ang altar, nahumana paghimo nila, andam na sa paghalat, mingon ang iyang anak, Father, behold the altar. Anian ang halaran, apan asa man ang maong karnero. Ang amahan mga kaigsuonan, daw sa wala na tingog nga ikasulti si iyang anak. Iyang gisultian iyang anak nga ang ihalad mao si Isaac, ang usa ka anak di mga kaigsuonan nga magtubo nga dinha sa prinsipyo. Siya nasayod kun unsa epekto sa usa ka paghalad. Siya nga usa ka 20 anyos pwede unta nga siya mudagan kay dili na makapas ang iyang amahan nga tigulang na. Pwede unta nga makiglayog siya sa iyang amahan aron nga dili lang gyud matuman nga mahalad ang iyang kaugalingong kinabuhi. Apan ang usa ka anak nga masinugtanon, nasayod sa prinsipyo, siya mismo ang mitahan sa iyang kaugalingon, mipatong dito sa laran og iyang gitaon ang iyang lawas. Si Abraham igsoon uban ang kasubo nga nagtan-aw igsoon sa iyang anak. Dinhi sa Genesis kapitulo 22 bersikulo 10 ug 11 gingon, og gituyon ni Abraham ang iyang kamot og gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay sa iyang anak. Nagtuo ko mga kaigsuonan nga ang tanan nga mga luha na nahurot na sa pagpangatagak. Ang tanan niya nga mga paglaom napupos na og gikinahanglan nga iyang himuon ang kabubuton sa iyang Dios. Og ang manulunda sa langit misinggit kaniya gikan sa mga langit nga nagaingon, Abraham, Abraham. Og siya mitubag, aniya ako. Ang nagkurog niya nga mga tingog, ang nagkurog niya nga mga kamot mga kaigsuonan, daw sa nailisan sa usa ka dako nga paglaom. Og nagingon ang manulunda og nagaingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa, og karon na ilako nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala ka magdumili sa imong bugto nga anak kanako. Mga kaigalaan, kini nga mga pulong mga kaigsuonan mao ang naghatag og kalipay sa usa ka amahan. Kinsa nagabaton og pagtuo nga siya mahimong amahan sa tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan dinha sa pagtuo. Tuod man si Abraham igsoon, mitan-aw sa unahan og didto sa kasampinitan iyang nakita ang gisaad sa Ginoo. Iyang nakita ang karnero nga nagbitay dito og dinhi natuman ang sugo sa Ginoo nga mao ang paghalad didto igsoon sa bukid sa Muraya. Ang pulong igsoon, God will provide. Tinuod ang Dios nagprovide og karnero nga ihalad. Kini igsoon nga kasinatian ni Abraham uban sa iyang anak. Nagtudlo kini sa umaabot o kini mga kaigalaan o mga kaigsuonan na tuman dinha igsoon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Sa dihang ang iyang amahan nga mao ang Dios igsoon, nagpadala kaniya ingon nga halad. Giprovide sa Ginoo gayod ang iyang bugtong anak alang kanimo ug alang kanako aron nga kita mapasaylo sa atong mga kalapasan. Mga kaigsuonan ug mga kaigalaan, unsa di ang epekto sa pagtuo? Ang pagtuo di igsoon magalantaw sa unahan, labaw o gawas sa presente nga sirkumstansya. Sa diha mga kaigsuonan nga si Abraham nagahimo niini nga mao nga tulumanon dinha sa paghalad unta sa iyang bugtong anak. Siya naglantaw nga ang Dios muhatag gayud og usa ka halad alang sa kapasayloan sa sala sa iyang panahon sa diha nga iyang gihalad ang iyang anak. Apan gawas niya na naglantaw usab siya sa umaabot nga mao igsoon ang paghatag sa Dios sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Sa diha nga pinaagi sa atong pagtuo moduo lamang kita sa Dios. Magampo kaniya. Uban ang pag-ila sa atong mga kasalanan ug pagkadili matarong ug moambit sa iyang mga saad nga ang Ginoo maghatag sa iyang bugtong anak. Pinaagi sa grasya nga mao si Ginoong Hesus. Kita makatuman sa iyang masulod samtang magapaabot sa iyang pagbayad. Kini mga kaigalaan pilato sa kita igsoon makakabiling kita sa ihalad nga mao sa Ginoong Hesus. Mag-ampo Ginoong Dios sa mga mo malakas ang ngalan. Salamat Ginoo nga imong ipadayag kanamo ang dintunganay nimo katuyuan
sa kinabuhi sa tao mao magani nga imong gihalat ang imong bugtong anak aron nga kami makabatulog lunas kalunsa. Ginoo, salamat kay nining adlaw aron kami magkinabuhi. Amo na manghangyo nga sa kanunay hukbo nimo kami sa mga espiritu. Tabangan nimo kami Ginoo nga magkinabuhi sa uway sa imong kahulugan. Ug among iampo ninang mga kahigala si Brother Trinidad, si Annie o si Maria Lisa nga anaa sa mga panginahanglan ining panahon. Ginoo, ayaw pagkaman sila sa ilang amo po iampo Ginoo ang among mga igsoon, mga kagalaan nga nagapadayon sa pagpamati. Hinaot ikaw magkabisita sa ilang mga pangiaman. Hinaot Ginoo nga dili nimo sila pakawan-an sa ilang mga kinahanglan pinansyal, sa material o sa pisikal na panginahanglan, labi na sa ilang panghunas. Hinaot Ginoo nga kining among mga pag-ampo moabot din na sa imong tuo sa Kristo. Pasaylohan kami sa pagpasa sa ngalan ni Jesus sa luwas. Amen. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, dinhi na pod natapos ang laing hugna sa atong mga pagpamalandong. O salamat kayo sa inyong pagpakig-uban kanato nining buntaga ug sa sunod na usab nga higayon. Ako nagatuo nga makig-uban ra gihapon kamo kanamo o kamo mga kaigsuonan nga di nagtinguha nga muuswag dinha igsuon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug pinaagi sa pagbasa sa mga balasahon. Text lang kamo kanamo dinhi sa 0947-48-54126. Akong usbon 0947-48-54126. Kining inyong higala sa kahanginan si Brother Nisidik Boy Alquino magaingon usab kaninyo maayong buntag kanatong tanan.